Kung ang ubang mga bata dunay gadget alang sa online learning o duol ang balay sa eskwelahan alang sa modular learning, apan unsa ka ang sitwasyon sa pagtuon sa mga bata sa hilit nga lugar taliwala sa pandemya? Atong sayron sa RTV Presents. Sa lagyong sitio sa Barangay Gupitan, Kapalong, Davao del Norte, nagpuyo ang 10 anyos nga si Sarina, usa ka grade 4 student ug atamanobo. Determinado siyang makahuman og eskwela, luyo sa iyang pagka-deaf mute o dili kadungog o dili makastorya. Uban ang iyang inahan, duha ka oras silang gabaktas paingon sa eskwelahan aron mokuha og module. Importante nga makahuman og eskwela aron makalingkawas akong pamilya sa kapobrehon ug mapanalipdan akong kaugalingon sa mga nagabiay-biay nako. Ako atong tagbuhit ko sa anak ko, sumanok karapad. Toto, sayin aron, ito supatag ako anta. Mao nga usahay, si Teacher Preksha na ang muhatod sa module ni Sarina. Gabisita pud ko aron ma-monitor ang progress sa bata, pinaagi sa pag-interview sa ilang mga ginikanan as part of the assessment kung unsang learning area nila need ang intervention. Base sa UNICEF, usa ang Pilipinas sa wala pa nakabalik sa face-to-face classes sukad 2020 tungod sa pandemya. Apektado ang pagtuon sa 27 million ka Filipino students tungod kadaghanan dili makatambong sa klase kay kulang sa learning materials, gadget ug uban pa. Sumala sa UNICEF, kinahanglan na kunong hinay-hinayan nga sugdan ang face-to-face classes sa low-risk areas. Wala pa gitugot ang face-to-face classes sa nasud tungod taas pa kuno ang risgo nga mataptan ang mga bata og COVID-19. Sa kahimtang ni Sarina nga usa ka PWD, dakong hagit sab sa iyahang inahan tungod maglisod kini og sabot sa module kay wala pa makahuman og eskwela. Ang module akong gi-modify base sa level sa bata nga naay special educational needs. Gusto na ako mamahimong teacher sama ni Teacher Preksha nga nagtudlo sa mga bungol sama na ako dinhi sa bukid. Wala pa'y gitakdang panahon ang DepEd sa pagbalik sa face-to-face learning sa mga eskwelahan. Busa sa mga bata nga sama ni Sarina, padayon ang sakripisyo ug pag-antos nga makakaton ug makalampo sa pagskwela aron makabot ang pangandoy sa kinabuhi. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao.